So na ko sa laak ron day no, gwapo kay diri sa laak day kay free wifi diri sa kwan i-part nila. So nako sa munisipyo mo nila ang laganan diri oh. Kung gusto ka mag-exercise, nagsakit imo ang tiil, lala na exercise dia. Oy, marag na foods dito. Jamingon ako na bit. What? Pre, ilo mo pre kay nas pastor. Nabot man si pastor diri nga kalayo-layo na aning laak. Dili mo na pure pastor good. Ay, pastor nga nakachinilas ra. Panidi na to nagmabot na ron diri. Oy, maigsoon ko, maayo kay naa mo. Tambagan ta mo, walihan ta mo ron. Pero Taysa. Niya niya ko ni biuho po ko bagi ka mo baktas. Ano na mga bandi. Ini ada ninyo taon eh. Niya na paminaw ta mo diha. Mga mo tuwa. Ano na na Bagaag na ani nga pastor uy. Abon yun ako neron ba? Gi pre, risbak ra ko ron mo pre. Tilaw dyan ang pastora kay pertonton ron. Kawalupon yun ko ning tawhana ba? Uy pastor, amo amin yung mga pagkaon. Ang sa mga dirin kalit ra makagabot, imo man ning gipanguha, imo man ning gipangaon. Ikaw na, wag yung ka respeto ba? Respeto doon ako, isip mo sa kapastor. Anong bakba ni mo ba? Lamia, tahiyo na na eh. Hey araw, naghihara ko naglungot-lungot ni mo ba? Kuha ng langga. Ay mo na ni langga. Wala man lagi mo nagtapan. Kalas ka. Suga na ni mo sir oy. Ikaw ba? Oy. No! Suga na ba ni mo sir? Ikaw ba? Pagnos yung tikaron. Suga sa matawa ni.